Karong bispera sa bagong tuig, seguridad sa Cagayan de Oro City mas gipahugdan. Saron tang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Sara, pipila ka oras na lamang bagong tuig na. Busa doble alerto ang atong kapulisan dinhi sa Cagayan de Oro City. Labi na karong bisperas sa bagong tuig. Ang pagpabuto og armas hugot nga ginabawal. Mas gipahugtan sa Cagayan de Oro City Police Office ang seguridad nga ginapatuman sa syudad karong bisperas sa pagsugat sa bagong tuig 2022. Ana sa 133 nga dugang police personnel ang gideploy sa palibot sa syudad nga mo'y mobantay sa mga lugar kung asa modagsa ang mga tao. Sama na lamang sa parke, Divisoria area, malls ug mga palengke. Gani sa Divisoria, nakabantay na ang mga personahe sa Special Weapons and Tactics ilawom sa Kokpo. Mandato nila nga mabantayan ang mga posibleng pagpanghasi nga mahitabo sa lugar. Atong ipadayon lang paghatag hugot seguridad sa atong mga borderline control. Ang control points no ang atong sa MFC ubos sa pagmala sa atong Force Commander Police Lieutenant Colonel Ortiz aga pahigayon sila prophylactic patrol sa matag karon sa mga hinterland barangays. Nanawagan sab ang otoridad karon sa mga Cagayanon nga bisan naglingaw-lingaw kita sa bagong tuig, labaw nga dili kalimtan ang pagsunod sa mga patakaran subay sa alert level status. Kung asa bawal gyapon ang pag-inom sa ilim ng makahubog. Nanawagan usab ang otoridad nga magdoble amping sa paggamit og mga pabuto aron malikay sa disgrasya. Gimanduan sab nila ang mga police personnel nga dili mo gamit sa ilang mga armas sa pagsugat sa bagong tuig tungod akong kalapasan kini sa balaod. Kini gipahigayon mo sa atong Kokpo kay para madali pag-trace ug susamahan ang dunay bakulang mahitabo nga mga stray bullets dunay mabiktima o gali nga ma-track ug ma-trace. Sara, matod sa Kokpo alang sa mga dayong pulis nga magdala og armas og planong musugat sa bagong tuig dinhi sa syudad, mamahimo nila ilagbuk ang ilang armas sulod sa o duol sa pinakaduol nga police station sa ilahang lugar nga pagahimutangan. Kini ang laka nga gihimo sa Kokpo aron dali nga ma-monitor ang kung unsa mang mga panghitabo sa syudad. Sara. Okay, daghang salamat ug advance Happy New Year kaninyo diha, Cyril Chavez.